RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mo kini usay ka babae nga taga Dinagat Island. Ang ato matatampo nagda sa nga J. Che, nailagit tao katabang usuman musuod ka. Kinsa man pa? Kung kaila si Mark Asa man dapit? sa San Jose. Sige pa, masud ko. Kikilain ako sige standby dinis ato pa, uy. Sige ha, basta ayaw papapadong dito ha. Opa. Asa man ako ang trabahoon din ni kuya? Manglaba ka sa buntag. Unya, pagkahapon, buadto ka sa bakery. Tabang-tabang ka dito sa mga limpihon. Unsa man? Okay ra ka na? Okay ra kuya, uy. Bisag unsay imo isugo nako, mutuman ako. Kay trabaho ba yan akong tuyo? Maayo. Ikaw din kiingon ni Kuya Mark nga bag-o na mong kauban? Oh, Ako rin si Mercy. Ikaw? Che. Mag-ati lang ko nimo ha. Kaya marag manghod ra kaayo ko nimo. Okay ra, uy. Pag-ati che lang nako. Ay, dali ara sa panahon, uy. Wala ni pa, uy. Tulo na ko kabuhan din sa ilang Kuya Mark. Ikaw yung rasat ko din kay buutan naman si kuya. Kuya! Ugma, adto ka sa bakery ha? Kay mo absit tong usa ka tindera. Wato'y kauban si Mercy. Okay kuya, way problema. Yes! Salamat! Kuyog mineti, che! Ikaw ron, murag bata da. Malingaw magud ko ti, uy. Basta naa ka. Dali na, mga bli na ta. Kay, karon taon-taon, daghan ng mga customers. Ay, salamat. Ay, makapaway na kita kay mingaw na. Nga naman, kakapoy ka? Oti, uy. Dagan kinamalit upahan ba niya? Inig pa nira, katugog sa'yo. Di ko matugog ti, uy. Mulaag ko. Ha? Asa ba ka malaag? Ato ko sa admin, te. Kaya naa may program dito. How ba? Kuyog tati, ha? Di mo ko pa kuyugon? Oo, kuyog tati. Aron malingaw ka. Oh, sige, kuyugan ka. Yes! Maglaag mineti, che! Sadya, ako na din he. Daghan makaing tao. Maupit akong giingon yung muti nga kuyog ta. Ilingaw ka ayo din, he. Unya, sa mata mo pundoan iti. Dali. Mangita tag atong kalingkuran. Manod tati? Hindi ko Hindi lang ko sa gawas. Kaya karong taon mauli na tao. Ako lang masud ti, ha? Sige, Mars. Kay, ano lang ko din maging kulingkod. Oh, nibalik mo lagi ka. Huwag ka ganahe dito sa sud. Okay naman, ti. Pero igawas lang ko kay na may mga hib number ni mo. Ha? Kisa man? Kanila lagi ka na ba ingon tiniti ay? Kagwapo niya. Ako din si Aldin. Ikaw? Tawagan ko og siya. Friends na ta, Che. Sure. Friend naman ka ha. Tagay ko sa mong number, B. Mama, uli na tati? O dahi kay, gabiin na pa ya. Napatay buhaton ugma. Che, mamauli na mo? O din. Pwede ka na kong ihatod? Ayaw lang din kay di aman si Mercy nga akong kuyog. Sige. Motiks lang niya ko ni mo. Ingat! Ay, kalamit na ikatukoy. Ay, gikapoy nung ko sa malaag ni Mercy na. Bis patog ko na nahinuin ni Tex. Hi, Che. Si Aldin ni. Good night. Abi na ko kinsay ni Tex. Si Aldin man di ay. Mao ba, ti? Nagteksanay na din mo ni Aldin? O day, ako lang sa nireplyan kung dili ko busy. Hala, ti. Naibog ni ngayon na sa Aldin ni mo. Nga naman? Kaya magsige man siya text ni mo. Ganahan na siya makikamikan ako. Ha? Magkita na? Kana ko na. Okay rin ni mo, Che. Okay naman. Total, friend naman ta. Salamat ha, Che. O niya, asa mo ta makita? Ato lang sa admin. Sorry lang ko na. Kunya, story ha. Sige. Inigbakante na ako. Magkita ta. Unsa day mo tuyo na ako din. Nga nakikita man ka na ako. Bitaw, Che. Di na ako magpaligoy-ligoy pa. I love you. Aldin. Ngunit no, Che.
Sa una pa na magkakita nimo, nagkagusto na ko nimo. May chance pa ko nimo. Bago pa ito nakaila din, wa pa ko masuhito ni mo. Hatagi lang una ko gikayon nga, makaila ko ni mo sa himpit. Ingon bitaw ko nimo nga naibog na sa Alden nimo, te. Huwag ko magtuod ay nga manguyab siya na ako. Uni unsa ni kinugayan, te? Sugta dayon. Che, taon-taon naman ko nang uyab nimo. Hangtod ba karon? Huwag ka maluin ako. Ako, Che, Andin. maluin taon ka na ako. Sugta na taon ko. Unya, kung sugton ti ka, dili ko ni mo binuangan. Dili lagi. Promise na ako nimo. Sige na lang, uy. Oh. Sige na, ako na kang gisukot. Uyab na ta. Oh, lagi. Ako na kang gisukot. Salamat, Che. Ha? Baby ko? Oh, mali gusto kong atong ganay. Baby ko. Murag, o man tayo paminaw, uy. Kung baby ko ang atong tawganay. Unsa mo ginaana? Basig kan siya na sa magkadumag nato. Bahala sila. Huwag talabot nila. Ang importante, nga nagbinahalay ta. Sige. Baby ko na lang atong tawganay. Ana ba? I love you, baby ko. I love you too, baby ko. Happy Mansari, baby ko. Happy Mansari, baby ko. Sana hindi mo ako iiwan. Di na may tabo, baby ko. Kay love kit ka. Salamat, baby ko. Ha? Malarga ka Manila? Oh, baby ko. Ngayon na ko sa kong trabaho kay mula na ko Manila. May dito kay nagkakasulang trabahong dako-dako og sweldo. Mao ba? Basig mangita kag lain dito ha. Di na may tabo. Kay mahal kay ka. Mingaw na ko nimo. Ako sam, ingausap ko nimo. Sige lang. Manawag lang ko nimo permi. Kumusta naman ka diha? Okay na ko, baby ko. Mayo noon. Amping diha ha. Ikaw, Sab. Amping pirmi. Sila naman ron kasi mana nga wala mo text si Aldin ako. Unya, dili na sad mo reply ko na akong textan. Noon sa siya dito sa Manila. May isulti ka na ako bahay ni Aldin? O, te. Unsa man na? Ayaw lang kalain, te, ha? Si Alden, te ba? May lain naman na siyang uyab. Ha? May napasulti man ako, te. Nga, magikabuangan ko nga na sa Alden dito sa Manila. Maudi ay. Maudi ay kadili na siya ma-reply sa ako mga text. Kay may lain na di ay siya uyab. Salbahis ka, Aldin. Salbahis ka! Gisakitan ko sa gibuhat ni Aldin ako. Kay nindot kaayo ang iyang mga saad. Nga dili siya mangita og lain. At pananguyab di ay siya og lain. Kanimo Aldin, kung nakabati ka man karon, mahal paghihapon ti ka. Dini na lang kukuto. O gagang salamat sa pagdagan nining akong tampo. More power sa R&D. Mao ko mga higalang kaagi ni Chi nga taga Dinagat Island. Ayong adlaw kinyong tanan nga nagpaminaw karon ni Mount Tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artistang maghatag kinabuhi ining akong suliran. Tawagan ko sa pangan nga Jean. Hingkod ang pangidaron. May live-in partner. Itago na lang sad ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati human ko makawae. Aron yung hisabtan, sugdon pa dihang naibaw kong mabdos nako. Ingon ni ini ang mga pakitabo. George, gikan ko nagpa-check up. Kay wala mong gagawin o mabdos di ay ko. Ha? Mabdos ka? Mainuan? May umaabot na tang anak? Unsay maayo? Lalo pa diyan nato magpagkasalta. O, saan mo na to nga? Mas nauna pa pa na imo pagka mabdos karon. Kana lang una ang atong unahon. O na atong atubangon. Unya na lang atong kasal. George! Lalo di ay nag-goalman ka nga mabdos ka. Ingon mo si George, be. Nga unya na lang kunong among kasal. Ay, unahon ning akong pagmabdos. Mas sad bitaw na si George. Kay naa naman ng bata. Unahon sa ang pagpanganak nimo. Human unya ana, pakasal mo. May mga nasultihan namang gud ko nga magpakasal mi. Mauwa kog di madayon. Nya, mabdos pa jud ko. Ang di mo sa napugson si George. Kung dili pa di ay kaya si ang budget nga dunganon ang inyong kasal ug ang pagpanganak unya nimo. Unya gastos sa baya ng pag-atiman sa imong gimabdos. Magpinatal pa ka, daw na pay vitamins, ultrasound, pagpangandam sa imong pagpanganak, mga gamit sa bata. Mausap ta lang una ang sitwasyon. Total, para raman sad na sa imong umaabot nga anak. Ayaw ka gul-gul diha, uy. Kaya ka na ba kunong mamabdos, kung unsay bation sa inahan, mausad kuno ang bation sa anak na naasud sa imong tiyan. Dayami. Nga naman ni, naglahid na nga akong tiyan. Huwag medyo sakit gamay. George! Jean? Alira!
Nga naman, ha? Sakit-sakit lagi akong tiyan. Ha? Uy, nga naman. 3 months pa ba yan ang imong tiyan? Mao gani, natinga ako. Ang magandang na ko ani. Bibi, haplasan ti ka. Pasig panuhos lang na. George. George, oy. Nga naman. Ay, sagatog ba? Kay mas nisakit ang akong tiyan. Unsa? Nga naman rin na. Ha? Hala. Murag may kalit ka di bugos akong bilahan, George. Ha? Dagan? Murag gamay na noon. Oh. Pero nabasag yun ang... George! Dugo! Ha? Ganong may dugo man? Ambot! Unsa man? Dadong tika sa ospital? Ayaw lang. Kay, huwag man sa kailangan gipati. Huwag man sa ko malipong. Maghuwag ka tang malipong ka? Basta, di ko magpanda sa ospital. Jen! Ha? Nagdugo ka? Unya awa ka pa na sa ospital? Ni duty pa jud ka? Okay naman ko. Hindi naman sa dingon anak kadagan ang dugo ba? Inanay naman sad. Ang tulgan karon nagdugo ako. Uy. Ato sa ospital, uy. Kay basi kung saan nang imong gibati. Aw, basin simba ko. Nakuhaan ka siguro. Mao ni ako pagtuo. Unya, ingon manggod nga pun makuhaan, raspahan. Di ko magparaspa. Unsa? Usa sa hinungdan ko nga nung di pa ko ready mo mabdos, kay mahadlo kong mga anak. Ganahan kong mga anak. Pero di pa ko andam nga mga anak. Napugos lang unta kong dawat nga na mabdos ko. Apan yang nagdugo ko, mahadlok pa di ko mong adtong ospital. Kay basig nakuhaan ko, niya raspahan man kuno taana. Nasa kong hunang-hunang kahadlok ka raspahan. Mawwa di ko magparaspa. Ngunong rasada nga akong pagdugo. Unya, nakuhaan gyud ay ka adto, Jean? tingali. Kay tulo naman kabuhan sa kadadto. Nya, murag wa masabod akong akong tiyan. Amawa nimo, uy. Wa man gyud ka magpa-check up adto. Kay kung nakuhaan gyud ka adto, kinahanglan gyud unta ka nga maraspahan. Di lagi ko anang raspa lagi. Makadungo pa lang gani ko ana no, mahadlok na ko. Amaw ka, uy. Na, bantay ka lang maunsa ka ana, ha? Ang problema na ko ron kay sukat sa akong pagdugo ba. Kung pananglit, nakuhaan man dyan ko adto. Ay, wa naman sa kuduga. O kung mabdos pa sa kuhang to dron, ngano masabod ako ang akong tiyan. Naglibog dyan ko kung mabdos pa ba ko o nakuha gito akong gimabdos. Da, giingnan bitaw ka nga atong ospital aron imong yung maklaro. Og maparaspa ka kung nakuhaan man gyud gani ka. Di lagi ko, mahadlok ko. Ilabi na nga ko, utol man ko ng atua, kanang magparaspa ta. Aw, syempre. Mao gyud tingali ng buhaton sa doktor, uy. Kalimpyuhan ka ba ya ana? Kuhaon ng tanang nakuha. Nga di ko ana, uy. Bahala pod uloy. Chin. Ha? Pila na day kabuhan nga nakuhaan kagaw? 3 months na gaw. Unya, wa ka magparaspa? Halakaw diha gaw. Hala, delikado ba yan na? Nga dili ka kanang kapanglimpyo o kanang kaparaspa, human ka makuhai. O, sa may posible na ko dangatan gaw? Kuan, kining, seminar man ko kanang BHW sa una, no? O, dili pagid ko makalimot ay, nga posibleng mahilo ang usa ka inahan sa hugaw sulod sa iyang tiyan, kung dili magparaspa. Unsa? George, haplas na pod me. Ha? Haplas akong batang kisakit na pod. Ay, di naunsa man ka, uy. Sukad atong nagdudatang nakuhaan ka. Magsige naman nagsakit ang imong batan. Maulagi. Nag-anto sa jiko aning sakita. Sa na imo nang sakay, gahi ka mag-o. George. Ay, Jen, kinahanglan magyud nga maraspahan ka. Kay og nakuhaan ka ba? Aw, kasi wa pa gyud na makuha ang tanan diha sa imong tiyan. Ha? Ilabi na kay wa nakaduga. Ha, samot. Kay wa makagawas ang mga dautan mong dugo. George. Unya kay gusto magyud kog anak, Jen. Kung panangnait mo mabdos kag usat, maunsa maka ang sunod mong imabdos? Nga wa ka man mapalimpyo, human ka makuhae. Kay wa ka man paraspa. George, grabe ko katalawan og sakit. Mao nang mahal kunta ko mamabdos og mga anak. Apan ang saon man nga may gikarelasyon namon ko og in love sad ko sa akong kaipon karon. Akong pangutana mo kining mosunod. Una pangutana, nakuhaan ko mga 3 months patingali tong akong tiyan. Nakuhaan ko. Kinahanglan magyud nga magparaspa ang magkuhaan. Ngano man di og dili lang. Ikadahang pangutana, sukad ko makuhae, wa pa gyud mabalik ang akong menstruation. Normal ba na? Kanus o pila man di ka buwan, una mo balik ang akong regla kung gikan kang nakuhaan. Ikatulong pangutana, unsa man ang mga disadvantages kung di lang ko magparaspa? Unsa man ang posibleng sakit nga ako magkuha kung way raspa? Delikado ba gid na? Tinuod bang mahilo ko ana? Ikaupat nga pangutana, sukad ko makuhae, magsige nagsakit ang akong batang. Ingon ani bang bation sa makuhaan nga dili magparaspa?
Kung mamabdos ko usab, unsam epekto ini sa bata ug sa inahan. Palihog kabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, Jean. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, maging-uban ako kaninyo sa inyong mga kalibo, problema o gumunhap sa kinabuhi. Muhatag akong solusyon o tubag sa inyong mga pangutana, problemang punto medikal, punto legal, emosyonal, personal, behavioral o problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamagi sa pagdala sa inyong mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede kaninyo padala sa among email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Or din sa among buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Due to social distancing, distansya lang sa kami karon ato ni Eileen Bathan, no? So, maayong pagpaminaw dahil sa atong mga suking tigpaminaw sa atong programa ngadto ni Edgar o ni Nanette Buntilaw diya sa Ayala Heights, Busay, ning Dakbayan sa Sugbo. Naghay kayo sila mga tanom, no? Anyong kinanglan sa mga garden. The same is true to Attorney Victoria Ababa diya sa Sulup, Davao del Sur, o ni Michael Maligro sa Dipolog City. Nakikinig siya karon sa kundo or kanang nasa compound ni Dr. Roland Siliona din sa Iflamas ning Dakbayan sa Sugbo, no? So mayong pagpaminaw ni Dr. Robert ug Marian Dinopol. So sige kini silang maminaw sa atong programa dinhi sa kini ang akong suliran, no? Sa nabati na to ganina sa drama ang atong magsisender by the way is Jane, 23 years old, wala gibutang iyang address. Suma sa nabati na to sa drama, nakuhaan siya 3 months na ang iyang tiyan. Wala nagparaspa kay mahadlok. Sukad nga nakuhaan, wala na sa magrigla. Nagsigira og sakit ang iyang batang sukad makuhai. Sumunay nabati na to ganina sa drama ang gipadala ni Jane, 23 years old. So ang unang pangutana ni Jane, nakuhaan ko mga 3 months pa tingali to ang akong tiyan. Dihang nakuhaan ko. Kinahanglan magyud ko nga magparaspa ang makuhaan ngano man di ay og dili lang. Jane, kinahanglan yun, no, nga magparaspa ka. Kay kung dili manggug ka magparaspa, dili ta sigurado nga nahurot bagyod, na-complete bagyod ang pagkakuha sa imong inunlan ug ang imong fetus o developing baby dasod sa imong tiyan. Kung simbako na ay nahibilin yung mga placental or fetal tissues dito sa sulod sa imong uterus, this can be the cause of bleeding later on, na ma-retain placenta, no? So kinahanglan gyud kang magparaspa, gitawag na natong dilatation and curettage, no? Amo ning ginahimo sa una sa sign pagkog ubigay ni atong pagtuon pa nako og medisina. So kinahanglan gyud, no? Sa kaduhang pangutana, sukad ko nakuhai, wala ba gyud mo balik ang akong menstruation? Normal lang ba na? Kanus o pila man di ay ka buwan usa mo balik ang regla kung gikan nakuhaan? Well, dili gina siya normal, no? Gawas kung buntis ka, human ka nakuhain ang buntis na sagap, kung ka na buntis, usually mo balik na sa yung normal nga cycle. As we all know, ang normal cycle sa menstruation sa mga inyong mga babae, 28 to 31 days with 6 days bleeding time. Mga 60 ml ang makadaghanon sa dugo nga mo gawas diha, no? So akong balikon, gawas kung buntis na sagka, mo balik yun ang imong normal nga monthly nga menstruation. So manay ako ikatubag sa imong pangutana, Jane. Ikatulong pangutana, unsa man ang mga disadvantages kung dili ko magparaspa? Unsa man ang posibleng sakit ang akong makuha kung wala maraspahe? Delikado ba gid na? Tinuod bang mahilo ko ana? Makaingon ko mahilo gyud ka, no? Kay ang retained placenta o ang fetus diha, gingon nako sa makausapa makakos og bleeding. Kung naay nahibilin diha nga tissue, this can be the source of infection. So pwede kang mahilo or pwede kang mamatay due to septic or hemorrhagic shock. So kinahanglan mo duol gyud kag imong ubigay ni sa madaling panahon, labing madaling panahon para maraspahan ka. Ayaw dugay-dugaya kay likado na, no? So ikaw pa to katapusan nga pangutana. Sukad ko makuhai, magsigi na og sakit ang akong batang. Ingon ba di ay ni ani ang makuhaan nga dili maraspahan? Well, magparaspa ka akong giingon kay ang incomplete abortion makakos og katong ingon ako nga bleeding og infection kung dili siya kumpletong nakuha na hibilin. So kinahanglan ka magpa-ultrasound then magpa-dilatation and curettage, no? Kanang cramp o kanang murag maglain ang imong mga extremities,
tungod na sa uterine contraction kay naamay na retain nga fetal o placental tissues, no? So sa ngadto sa mga bata, ngadto sa mga mama, akong ipahibalo ning panahon sa COVID-19 pandemic, kinahanglan nga ang 2 anyos dili gyud patagaan og face mask kay dili na mamatay sa COVID kundi mas matay ni suffocation. O kay nga dili na lang lisod man gyud kayo pod. Ayaw na lang igawas ang mga bata nga below 2 years old kung dili gyud kinahanglanon kaayo. So sa makausap daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa akong programa. Naot nga dili ka mo mangluod kung dili mahatagan dayon o pagtagad ang inyong ipadala nga sulat-suliran. Kay daghan kaayo mi og madawat diri nga sulat-suliran. So daghang salamat. Ako si Dr. Rene Obra, dinhi muhatag og kulor o kinabuhi sa inyong mga problema o gikan sa amo diri sa Radio Mindanao Networks, Radio mo nationwide, tatak arimen, mayong adlaw og daghang salamat.